Kanhi PBA player na agol human gipusil sa usa ka minor de edad kay matud pa wa niya mahatagi og 20 pesos nga gipangayo apan gipadayag sa suspect nga pagdumot ang nagtukmod kaniya sa paghimo sa krimen. Niyang report ni Alan Domingo. Nakaangkon og samad pinusilan sa iyang abaga ang kanhi PBA player nga si Eliud Poligrates. Kini human siya pusila sa usa ka 15 anyos nga suspect sa sitio Mikabaha, Barangay Dulho Fatima, Dakbayan sa Sugbo. Nagtuo si Poligrates nga adunay kasuko ang batanon kaniya tungod kay wa niya mahatagi og kwarta nga gipangayo nini kay wa man usab siya sinsiyo. Sumapa, nilakaw ang batanon og sa pagbalik nini aduna nay dalang armas. Dayon pusil kaniya. May nalang kay nakalikay siya og wa maintimano. Kung ako siya matagay 20 gani, lagot kay siya. So, always na gina siya nimo mga Oo, kana kung mga yun na ako tagaan. Kadto lang sa adlaw sa ako siya matagay. Kaya wala ko sinsyo jud, gikan ko ga-practice masad. Kaila na usab sila daan sa minor de edad nga nipusil kaniya. Bisan pa manini, pasakaan gyud og kaso sa biktima ang batan-ong suspect. Nadakpan ang batan-on og nakuha gikan kaniya ang kalibre 45 armas nga gigamit sa pagpamusil. Yang nini nga nakagamit siya og marijuana sa wa pa niya himua ang krimen. Kinsa may naghimo ato? Kinsay na mo sin? Ako. Nganong imo tong nahimo? Dumot na mo niya. Dumot. Dumot, pagdumot. Unsay imong gidumta niya? Ako amigo, pag nakita ko. Kano sa man to? Tulo na kabuwan. Sa investigasyon sa kapulisan, nasayran nga adunay tawo nga nagbilin og armas sa batanon aron ibaligya og mao kini ang iyang gigamit sa krimen. Nalambig ito sab kuno sa illegal nga drugas ang batanon nga gitawag og parok. Gikadagda ipatawag sa kapulisan ang ginikanan sa batanon kinsa. Gikadagda sa pasakanog kasong frustrated murder. Kay minor man siya, sir. Mabutang rasad siya sa kuan, sir, sa second chance, sir. Kauban si Godfrey Lilian, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.